everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Napatong na. Hala. Sorry. Haskang! Ni! Madali ko gawas. Aray. Nga naman mo siya magtapis. Uy! Gipadingot lang kong pinakalit. Sakang buanga. May gani ka nakabrief ko daan. Ulit to na ako malak ng pultahan. Kang dugawa. Mauwaw na may kumuharo niya ining pagkabutang nga Pero, ganun mauwaw man ko? Ganun mauwaw ko? Di man tingali mabintahan ang akong lawas. Pang-model ba isa ni sa bench? Pero, uwawa gito Unsa ba sa kay tuwa sa iyang huna-huna karon? Na-offend ka siya? Hala. Di lagi kay ko niya pakatulgod din sa mansyon? Wa pagyo ko uli. Wa pagyo. Init pagyo kani nga akong aping. Akong aping init pa. Init. Namarog akong balhibo. Ay. Wag ko mag-expect nga makakita ba dahil ko niya nga ingon ato. Nag-brief lang. Ew. Kung wa gani siya sa sala, inignaog na ako. Di na lang ako siya pangitaon. Ako na lang siya tiyatan nga mulakaw na ko. Wala may problema sa gate kay mo able raman automatic. O pas maayo sad kung wa siya. Kay murag di pagi ko makaharong niya da. Saon ka ni sa? Aw. Hinuon. Wa naman si Irene. Di naman need nga ako pa siyang hatan o pagkaon. Wa naman siya magluya. Kanaligo naman ganit siya. Pero, huskang magluya siya balik kay naligo siya, no? Sa ato pa. Di ko maatiman niya. Asulam ya ini, oy. May pangisugot na lang ko nga sa kundo siya mo pauli gahapon da. Ay, makalagot na ini, oy. Nganong ni chat mo ni siya? Wala, naglain na sa kaiyang pamati. Lumiyaw ba yung duklo ni ining abogado, uy? I'm reporting to work. Yes! Ay, salamat Lord, daimtan kong tunok. Tigi mo wag tang sa kuna-kuna si Erida. Dako kisya kausapan. Sosyal na kisya tanawon sa iyong isulot. Office girl gid ang dating. Tempura, oh. Oh. Tiin mo kayo ni. Pinalit ako sa gawas. Nga na ginuktok man ka. Naguna-una ka ni Irene unsa. Oh. Balik sa mansyon ugma. Unya, sundi siya sa hilom aron matultulan nimo ang iyang gitrabahoan. Gusto. Sayo na lang unya kaayo kung makatultul ka na asa siya magtrabaho. Gusto. O na akong bahaton. Bulatiki ug maayo. Ha? Ulo-uluhi pa. Nya pagpakiluoy og maayo. Maluoy magyuto nimo ba? Labi na kunin ka mo lang duha. Ugwa na tong animal nga angel. Kay kung maluoy na unya siya nimo, sayo na ang kwarta. Kay mangita magyuto siya paagi makatabang nimo. Either mangutang siya ni attorney or mulong siya sa ilang opisina. Ay, di trabaho din si attorney?
Di trabaho raman. Unsa may itong lutoon para panihapon? Kanang ganahan si attorney. Dito ani mo pa uli ron. Ningon siya? Wa, Unya, ngano nakasiguro ka man? basta lang. Si attorney tingali na ay. Siya cute. Unsay sulti? Di gid siya ari mo uli. Asa ba? Abi Di ko ka na. mo tuo? Oh, basta. Mm. Tuwa na ka. Sultihin ako gusto tinuod, Angel. Kita naman lang yung duha ang naa din eh. Unsa man? Uyab mong attorney? Sama ka, uy. Wa pa gid ka huwas siya na. Hindi manggod. Bisag unsaon akong tanaw, may connection man gid mong duha good. Siyempre, dugay na gud mi nagkaila og nagkauban. Pero klaro manggod nga nakagusto siya nimo. Imo ra lagi ng huna-huna. Hindi lagi. Syaro naman sad wag gyud ka maka-feel. Irene, ibutang tala nga tinuod ang imong gisulti. Pero dili gid mahitabo nga manguyab na ako si attorney. Mao nay timan eh. Oh. Imo nang gi-judge si attorney. Kaysa kung tanaw no. Dili man siya mata pobre ba? Gani, grabe kayo yung pag-tolerate nimo. Kuno pa na say feelings nimo, hagbay ra kaniyang gikik oy. Oh. Tinuod man good. Pag-ilis na dito eh, para maghikay na sa atong panihapon. Day off din ako og ma-Angel. Maglaba ko. Okay. Angel, wa lagi ko makabantay nga nang labakas mga bisti ni attorney. Ipalundro naman na niya yung mga bisti. Oh, see? Unsay si? Ingon anak kaniya ka pinangga. Gisigihan kaniya og sweldo, pero bisag pagpalaba, wa niya ipabuhat nimo. Ikaw ray katabang nga buhay prinsesa. Tawa. Ano ni katawa man ka? Katawa lang. Haya-haya gid nimo eh. Tiwas ang kaon di ay. Sige makagtabi. Diliw na ko mabalik sa mansyon. Diliw na ko mapakita niya. Bisan mingaw, pero ako lang gali ang tuson para paglikay lang. Lisod na. Dadun lagi ka sa ospital para makasiguro ta. Maunsa pa lang ka. Nakita gid ko ang iyong kabalaga. Concern ka sa nako. Katugong department head nila ni Irene, nga murag cake nga bagkag-icing ang dagway. As kasi awa gid eh. Kadiyot, butangan ako og duha ka unlan ng imong likod. Nindo taga sa kong pamati at tong higayon na eh. Muragi ko dunay asawa nga nag-care. Nagselos lagi ka. Wa lagi ko magselos. Tingali di pa lang siya aware sa iyang kaugalingong feelings. Wa pa niya ma-acknowledge nga attracted na di siya nako. O mao ni angay nga buhaton ako mag-amping ko. Extra careful lagi ko. Nga di ko angay nga magpadasa kong kipati. Aron nga kung unsa man ang iyang feelings para nako karon. Ma-develop pa. Bisan sa hinahinay lang gud. Human ako panghay-hay sa akong mga sinina. Dali raman kay ang ako raman cute. Irene, magsulti ta. Wa pa gani duha ka buwan. Lago na kay siyang tanawan. Klarong way plan sa ang gisuloob. Ngano bitaw nagluib sa asawa? Oh? Asam ka si Angel? Mingaw man. Wa mo ko'y natungog ang kisaw. Basta kinaara to sud sa mansyon. Wa man siya mo ingon nga mulakaw siya. Pangitaon lang nako.
nabalik na ako butang nga akong portrait sa bumbong. O gamiton ko na gining kwartuha o balik. Uspon ko ni ang posisyon sa kama, be. Para lahi na sad. Wa man siya siyang kwarto. Wa gid siya tibok silong ining mansyon. Tuwa ka sis taas. Ay, basig nang limpyo sa kwarto ni attorney. Tuwa day tingali sa third floor. At tuon ako. Napalahin yun. Pag-ata sa yun sa akong bed, uy. May gani kusgan ako. Pero kapoy sad, uy. Higda sa ko, be. Sukad masukad. Wa pag ko kaabot ining third floor sa mansyon. Si attorney ra man gyud kuno ang nag-occupy dinhi. Syempre, siya go'y tagiya. Wow. Mura man sa sa hotel ang hawanan dinhi. Ang naa ko no dinhi, ang master's bedroom, ang study room ug gym. Mga antik man ang ilang mga butang dinhi. Asa kang kwarto ni... kato tingali. Abli magamay ang pultahan. Naatingali sa suit si Angel ng limpyo. Ako na lang siyang tabangan. Angel? Oh, hala! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.